Tip! Tip! Unsa man toy? Dula ka, Tip! Tumbalata! Sige toy, dula sa tagay, pagkali ka. Tara, Tip! Dula ka! Bangla tayo na, Tip, pa! Ay, una toy, abal ka. O sige, plaster to, Tip! Ay, toy. Bahaw juga ron toy. Sus! Tira na! Hawa ka, Igo! Bangaan ni mo, oy! Bangaan ni mo! Yung nga mga, dagan ka! 1, 2, 3! Yatis, di ko ganagan na ba ako ra isa. Oh, wala na! Abal na ka! Sa asa pa to si Uti po. Sige naman naglaag natay sugo. Wala sa balay. Ay sus, naaaram ning bataan ni. Nagduwa-duwa pag yun. Uy, Tip! Di mo kuya! Utip! Kuya, unsa man niya? Nalisa! Ang tulong dito, Tip! Bataan ni. Ya, unsa man? Anong bataan ni si Dula? Palaw sa kugsuro yan yung gulay, Tip eh. Asus, suroy raman di. Abi abi. Dara gulay, Tip oh. Suro sa dito ha. Di ako sa ni suroy. Oh, sige, suro na dito ka. Toy, toy. Sugong kuya tayo eh. Pasuroy taning kulay. Ipasuro na si mo, ha? Sabay ko, be! Alangan pag ibilin ka diri. Ikaw ra sa magdula. Ah, sige, suro na ito na! Tara! Kulay! Ulay! Ulay! Kulay! Kulay! Uy, timing na maligay gulay. Uy, dong, unsa na dong? Ay! Te! Kani! Gulay! Ah, gulay. Nya, please ko pa na. Ote, presko pa ni. Wali dong, papalit ako na, be. So, Tip! Palitan doon niya, Tip! Ha? Palit ko daw niya toy. Alas kuya, suroy man daw ni. Ay! Ang sa malingon si mo, Kuya, Tip! Ingon siya suroy ra daw. Ay! Sorry na, di! Ay! Tara! Ay, naunsa ko to mga bata ato. Ay, ay! Ay, si Tip, eh! Kapoy naman kayo, ne! Bitaw toy eh, gapoy na kog suroy. Iuli na to ni kuya. Tara! Kapoy yan, suro yan! Tara! Ay! Tip! Tuloy mo, Kuya! Iuli sila na! Kay muli po ko kay kapoy na kayo! Saan ang bataan ato? Uy, ganina ako paabot ito ba? Ya! Oh nya, kumusta man imong gisuro, Tip? Dara ya, man kog suroy. Wala din na nahalin. Wala ya, ingon naman kay suroy ra. Sus, yung bataan eh, be. Kung nalibilig yan eh, suro yung mata. Ha? Ano to siya? Yabag ginang kuya eh.